Maayong gabi mga ka-spirit. Aniya kita karon sa panahon sa Adbyento, kung panahon una moabot ang Pasko sa pagkatao sa manunubos nga sa Hesukristo. Panahon kini sa pagpangandam alang sayang paghiabot. Unsa may angayang pagaandamon sa atong kaugalingon isip mga Kristiyanos ning panahon sa Adbyento. Aniyang atong mamumulong o sharer karon aron motabang kanato sa pagpangandam sa kaugalingon ning pinasahi nga on-air ug online Advent Recollection. Maayong gabi mga igsoon ko din ni Kristo sa atong mga nagsubaybay, mga tigpaminaw o naguban sa atong Facebook sa DXGN 89.9 Spirit FM. Tuguti ako ninyo nga niining ikatulo nga gabi sa atong pagpamalandong sa Adbyento kon Advent Recollection. Ipaila-ila nato sa mubong higayon ang atong obispo nga mamumulong karong gabi una, ikatulong gabi sa atong pagpamalandong sa Adbyento. Siya lumadyod nga pari nga gikan sa Diocese sa Tagum. Natao siya Hunyo 27, tuig 1954 dito sa Maniki, Kapalong, Davao del Norte. Naordinahan siya pagkapari Abril 7, tuig 1979 ug natudlo siya isip obispo sa Tagum Abril 7, tuig 2018. Naordinahan siya o nainstalar isip obispo sa Tagum dito sa Christ the King Tagum Cathedral ni adtong June 20, tuig 2018. Mga igsuon, atong sugaton o paminahon ang obispo sa Tagum, Bishop Medel S. Aseo, D.D. Akong mainitong pagtimbaya ngadto sa mga kaparian og mga religious men and women ug mga laiko nga kauban nako dinhi dili lamang sa Diocese sa Tagum apan sa tibuok Daditama ug sa tanan nga nagasubay sa atong programa sa radio station DXGN Spirit FM. Kini ang ikatulong pagpaambit pamalandong sa panahon sa Adbyento uban sa inyong mga kaobispuhan dinhi sa Daditama. So akong higayon karon isip obispo sa Tagum. Ang akong pagpaambit tuguti ako nga dili lamang ako ang muhatag niini, kundi gipauban sab nako kining akong mga diakono, upat ni sila kabuok. Kaya ron mahimo pod nilang higayon sa pag-atubang sa mga higayon sama niini o magapalapnag po sila ngadto sa ilang mga kaila, sa ilang pamilya, nga karon hibalo ko nga maminaw gayod kanila. Tuguti ako sa pagsugod sa pamalandong
pinaagi sa pulong sa Dios. Akong basahon karon ang bahin sa Ebanghelyo gikan ni San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod 23. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga mao si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, ang iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria tubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya ni ini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki, og nganlan siyag Emmanuel. Sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong gabi sa tanan. Mga kaigsuunan, importante niining pagsaulog nato sa Adbento mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios ug pagdawat kang Kristo diha sa Eucharistia. Apan pipila sa atong mga kaigsuunan ang nahikawan niini tungod sa atong nasinati karon nga pandemya. Aduna kitay mga gipanghimo nga protokol aron pagtabang sa kadaghanan. Tungod niini, pipila sa atong mga kaigsuunan diha sa gagmayng Kristohanong katilingban ang dili makapaminaw sa pulong sa Dios ug makadawat kang Kristo diha sa Eucharistia panahon sa kasaulugan sa pulong ug santos nga misa. Pipila ka mga kahimtang nila. Una, dili sila makaadto hilabi na kadtong mga bata ug mga katigulangan. Tungod niini, pipila usab ka mga ginikanan ang dili makatambong tungod kay magbantay sila sa ilang mga kabataan. Ikaduha, kung adunay mga PUM, PUI o nagpositive diha nga sakop sa membro sa gagmayng Kristohanong katilingban, walay pagahitabuon nga santos nga misa o kasaulugan sa pulong sa Dios. Apan taliwala ni ining tanan mga igsuon, pipila kanila diha sa atong gagmayng Kristohanong katilingban nagpadayag nga bisan pa nga dili sila makaadto, nagpadayon gihapon ang ilang pag-ampo, pinaagi sa pagpaminaw, sa pagtan-aw sa mga live masses nga gihimo sa nagkadaiyang parokya. Ikaduha, pinaagi sa pag-ampo, hilabi na sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Kini mga igsuon, timaan nga buhi ang pagtuo sa atong mga katawhan hilabi na diha sa gagmayng Kristohanong katilingban. Mga igsuon, taliwala sa pandemya nga atong nasinati karon, dili kini babag aron mapugnan ang atong pakigrelasyon sa Ginoo, mapugnan ang atong pagtuo. Hinuon, naghagit kini kanato nga kita sa kanunay, magmakanunayon sa atong pagtuo, pinaagi sa pag-ampo.
karong panahon na nagsaulog kita sa diwa sa Advento. Kanunay lang kitang makadungog niini nga pulong. Apan mao kini ang ato ang pagpadayag sa gugma sa Dios. Advento mao kini ang ato ang malipayong paghulat, pagpangandam sa atong kaugalingon nga ang atong manunubos, ang atong manluluwas nagpakatao na. Ug mausab kini ang ato ang paghinulsol sa atong kaugalingon aron gilimpyuhan nato ang ato ang unahuna ug kasing-kasing sa pagbalik kaniya nganhi kanato. Sa dakong gugma sa Ginoo, siya nagpakatao. Wala lamang siya nagmugna kanato aron makasinati kita niining kalibutan na, kundili nakig-uban pagud siya kanato. Gali diya sa ato ang pag-ampo sa Angelus, kita mo sangpit, and the Word was made flesh and dwelt among us. Ug mao kini atong gipangandaman, ang pagpakatao sa ato ang manunubos, sa atong manluluwas, aron pakig-uli sa atong relasyon diya sa Ginoo. Tungod kay kawang lang atong kinabuhi kung wala ang Dios. Sa atong nadungog na ebanghelyo, atong nadungog ang pagpadayag nga si San Jose nagmatinumanon diya sa sugo sa Ginoo. Nahimo siyang modelo, nahimo siyang giriya kanato kung unsa may atong pangandaman, mao ang pagtuman sa sugo sa pulong sa Dios. Usahay maglisod kitag sabot niini tungod sa atong mga tawhanon nga makasinatian, dili kita andam. Gali si San Jose, aduna pa ang iyang kahadlok, apan giingnan siya sa anghel nga ayaw kahadlok tungod kay ang Ginoo mag-uban kanimo. Mao kini ang kabubuton sa Dios. Sa iyang pagpangandam sa pagkatao sa manunubos, sa pagkatao ni Jesus, nagpabilin sa diyang matinumanon sa sugo. Ug maupod na sa tong kaugalingon nga maningkamot kita bisan sa atong kahuyang, bisan sa atuang mga kalapasan, maningkamot gyapon kita nga mutuman sa sugo sa mga pulong nga gipadayag sa ebanghelyo alang kanato. Sa ato ang pagsaulog niining panahon sa Adbyento ug pagpangandam sa umaabot nga Pasko, naa nagyoy mga kabaguhan tungod aning pandemya. Kini atong pagsaulog karon ginatawag nga sa pagsaulog nga new normal. Buot pasabot ang ato ang mga naandan nga mga gawi nga mga buluhaton, dili na nato mahimo karon sama sa mga Christmas parties, carolings ug uban pa nga mga pagtapok-tapok. Bisan gani diha sa ato ang pagsaulog sa Santos nga misa, sa ato ang misa di Galyo, adunay mga parokya nga wala tuguti nga magsaulog og alas 4 sa kadlawon. Apan taliwala nining mga kabaguhan nga gidala sa pandemya, dili unta kita mabalaka. Kay nganuman ang tinuod nga diwa sa Pasko ug kining tinuod nga diwa sa ato ang pagpangandam sa umaabot nga Pasko, kanunay ug permanente nga nagpabilin nga kita naghulat sa Dios na nagpakatao tungod kay siya nahigugma kanato. Mausab kini ang kasinatian sa ato ang santos nga si San Jose, tungod kay naa siya'y mga iyang naman siya magkadaiyang plano sa iyang kinabuhi, apan ang Dios dira pinaagi sa anghel nagpadayag kaniya nga ang Dios may mas plano, mas labaw nga plano alang kaniya. O kana taliwala aning mga pagbag-o, taliwala aning mga kabaguhan nga atong nasinati karon, dili nato hikalimtan nga ang Dios adunay plano alang iniini kanato na mas labaw pa sa ato ang gipangandaman. Mga igsuon, dili nato kalimtan nga sa kaning kalibutan nga pirmi nagbag-ubag-o ning kaning kalibutan nga kanabang padayon nga galawig, dili nato kalimtan nga naay permanente nga nagpabilin ug mauna ang gugma sa Ginoo alang kanato. Ug kana nga gugma nagpakatao ug miuban kanato ang Dios ang Emmanuel. Makaingon gayud ako nga labing lahi kini nga kasaulugan sa Pasko karong tuiga, gani karong tuiga sigitag kadungo ko krisis sa ekonomiya gumikan niining COVID-19 nga pandemic nga matud pa sa uban nahimong pandamay kay nangaputol atong mga nabatasan nga ginadili na karon
Nga labot pa ni ana, daghan ang mga nahingawa sa mga naandan nga mga kasaulugan sa Pasko sa wala pa miabot kining pandemya. Apan luyo sa kalisod niining panahon na nagpadayon gihapon ang kasibot sa simbahan sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatawo kay dili man mawagtang ang kahayag ni Kristo niining atong kalisod. Kay sa pagkatinuod, ang tinuig nga kasaulugan sa Pasko sa pagkatawo, iya man kini nga kasaulugan sa simbahan. Ginasaulog nato ang pagkatawo sa manunubos sa kalibutan, sama sa gibasa kaganina sa Ebanghelyo, nga diya sa damgo, giingnan si Senyor San Jose, nga dili siya mahadlok nga dawaton si Maria, isip iyang asawa. Si Kristo mao ang prinsipe sa kalinaw. Siya ang mudanag sa kangitngit ni ining kalibutana. Kini ang kamatuuran nga ato ang gisaulog karon, mao na nga magbaton kita og kalipay. Kini ang kalipay nga dili manginahanglan og mahalon nga mga gasa o mga abunda nga mga bangkite. Buot ko tagaan o pagtagad kining hiya sa pagkamalaumon, isip usa ka konkretong lakang niining kapaskuhan. Una sa tanan, nagalaom kita, gumikan kanasayod kita nga ang Dios maoy nagunit sa dagan sa kasaysayan. Nagatuo kita nga nanginahanglan kita sa panabang sa Dios. Sa akong pamalandong, gipukaw kita sa Dios niining panahon sa pandemya aron mahigmata kita pag-ayo sa iyang mga pulong nga makaluwas. Tawag kini sa pag-abli sa mga dalunggan sa atong mga kasing-kasing aron ang atong paglaom nga ipaambit sa uban ti unay ug malahutayon. Mga kaigsuunan, matod pa ni Pope Francis, ang pandemya dili kastigo nga gikan sa Ginoo. Apan kini nga pandemya, kini nga hitabo, gitugutan niya nga mudangat kanato o mahitabo sa atong taliwala aron makapamalandong kita. Aron makita nato sa laeng anggulo ang mga epekto no sa pandemya sa atong tagsatagsa sa kinabuhi. No? Hibalo ko nga lain-lain og epekto ang pandemya na ay maayo. Apan daghan siguro ang mga epekto nga dili kaayo maayo nga kasinatian nga gidulot niini diya sa atong kinabuhi. Ang maayo pananglit ang nga ang mga panimalay, ang mga sakop sa atong panimalay nahatagan og oportunidad no. Taas kayo nga higayon nga aron makabanding sila. No? Pananglit diha sa ilang pagpangaon. Siguro sa wala pa ang pandemya tungod sa kabisi sa panahon, dili kaayo magkatigom ang pamilya diya sa pagpangaon. Apan sa panahon sa pandemic, kay wala naman tay laeng buluhaton, no? Kay gidid-an man ta sa paglakaw-lakaw. No? Medyo napugos kita, no? Nga kinahanglan gyud nga mahiusa, no? Kinahanglan nga magigdungan nagpangaon diya sa atong mga sakop sa atong pamilya. Mga igsuon, akong isaysay kaninyo ang ako sab nga personal, no? Nga kasinatian diin ang pandemya doon na usab epekto sa akong kaugalingong kinabuhi, sa akong personal nga kinabuhi, no? Ingon ni ani, no, sa pag sugod sa akong
pagka-ordinahe isip obispo sa Diocese sa Tagum, naghuna-huna ko dayon og mga buluhaton, no? Diha sa opisina, mga buluhaton nga pastoral, o uban pa nga mga assignments, no, nga gitahas ngadto isip sa kaobispo. Doon na pa ganito yung mga plano, no, nga sa among mga meetings among gihimo, apan lagi pag-abot sa pandemya ni adtong Marso, nausab kining tanan, no? Kay dili naman ta makahimo og mga large gatherings, ning pakanaog na pod ang atong panggamhanan og mga kasuguan, mahitungod sa pagdili sa pagsuroy-suroy, no? Pagpakisandurot sa katawhan nga ang tugot ra gyud sa atong panggamhanan mao nga mo stay home ra gyud ta, no? Mo nang alang kanako, sa ako nang gikaingon, nawala tong tanang mga plano, no, nga amo untang gihimo, no, uban sa ako mga konsultores. Unya ning imbis nga plan A, so nausab nahimo ng plan B, no, nga mao ang pagpuyo na lang yod, labi na kay senior na masako dinhi sa clergy house, no. Unya mao na to akong giingon ganina nga nagpaabot na lang ko kung unsay mga buluhaton, no, nga ipahimo sa kuha, no. Imbes nga ako'y nagplano sa akong mga buhat, tinuod ay nang giingon nga ato na lang isalig sa Ginoo, kay ang plano sa Ginoo mao gyoy matuman, no. Dili na in my own time, no, but in God's own time. So mao na ang nahitabo sa kuha, no. Mga igsoon, ang akong pagkaobispo karon, sa akong gikaingon, nagsubay na lang yun ko sa kabubuton sa atong Ginoo sa matag adlaw, no. Nahibalo ko nga kinipod tingali ang nahitabo sa inyo, ha, no. Karon daghan sa akong mga panahon og dili sa opisina, so ako lang gidevote nga tupod sa mga pastoral nga mga buluhaton, no, sa ako nang gikaingon ganina, no, mga schedule sa misa sa nagkalanlaing parokya, no. Ug gawas ni ana, ang mga higayon nga akong himuon mao ang pag-andam sa mga time sa personal ug sa labi na gyud kining time sa pag-ampo, no. Og diha sa akong ang mas bililhon kayo nga higayon nga akong na sinati ni aning pandemya mao gyud ang time sa pag-ampo. Daghang mga midangat sa akuang mga suliran, mga problema, pero tungod sa time of prayer, morabag na nahayagan, no, ang akong kinabuhi, no. Basig moingon mo nga ang obispo wala nay mga suliran sa manini, pero maingon po nako nga daghan po'y mga struggle, no, nga akong nasinati, no, personally, no, sa kung saon padagan, no, sa diocese, kung saon sulbad sa mga problema. O gabi ninyo sa kining panahon sa pag-ampo, daghan ang mga nasinati nako nga mga lamdag, no, nga siguro kung wala ang time to pray, basin kong dili nako mabuhat ang mga butang, nabuhat nako kini, dili na sumala sa akong
mga plano o kabubuton, pero it's more of tungod sa kabubuton sa Dios. Makaingon bitaw ko nga ni ana kay naay mga butang nga nangahitabo niya sa dihang among gihimo, ingon ako, mas maayo di ay, no? Mas maayo di ay nga ang mga paningkamot dili lamang nga ako ang magbuot kundili kung unsay kabubuton sa Dios uban pod sa akong mga kauban, no? Mga consultors o mga suggestions gikan sa mga katawhan. Mao man tingali kana ang giingon nato ang tingog sa Ginoo kung atong paminawon ato sang mabati, no? Diha sa atong palibot, diha sa atong mga kauban, diha sa mga tawo nga atong katagbo, no, sa matag adlaw, no, sa atong kinabuhi. Isip inyong obispo nga naningkamot sa paggabay kaninyo ilabi na niining panahon sa pandemya. Tuguti ako sa hatag og mga hangyo o mga hagit alang kaninyo, no? Kaysa ako nang gikaingon, ang akong nasinati inyo man usab nga kasinatian, no? Daw pagbinayluay raman kining ato. Una sa tanan, moingon ako nga kining pandemya usapod ni ka panahon nga atong pakusgan, no, ang atong pagampo, no. Nahibalo ko nga daghan sa atua maampuon naman gayod, no. Apan ato pang hatagan o higayon, no, ang mga pagampo nga diin kita maimbolba sa atong pamilya, no, pagampo sa pamilya o mga pagampo usab diha sa atong katilingban, no, kung asa man kita, no. Si Pope Francis doon naman goy iyang gisulti, no, nga ingon niya ilabi na niining panahon sa pandemya, hinumduman nato nga ang matag panahon, giingon niya pag-ingon nga ang time, no, ang panahon dili lang daw nato tan-awon nga morabag kanang kronos nga moabot unya molabay, no, nya ato nang malimtan, no. Hinunua mahimusad nga atong tan-awon nga ang time usa ka bililong higayon, no, nga mudangat kanato sa matag karon og unya, mao nang giingon niya og kairos. As a matter of fact, every segment, every second, no, that we encounter is actually oportunidad pod sa pagdiskubre nga si Kristo anaa diha, no. Atong madiskubre siya, no. So sa matagutlo kung naata sa atong kalaay, no, na malipayon bata, no, atong hinumduman nga anaa diha uban kanato ang atong Ginoo, no. Mao bitaw nga siya nagpakatao, no, nakig-uban kanato, God Emmanuel, no. So mo na giingon ni Pope Francis, sinautunta nga makagahin kita og niana nga panglantaw, no, nga ang matagutlo di ay usik kay panahon man kini sa pagsinati nato nga si Kristo nakig-uban di ay kanato, no. Sa ikaduha, kini pod siguro nga time o panahon karon makahatag nato og higayon ba, no, sa pag-exercise sa atong pagkamaampuon, no. When I say maampuon, kanang mahimo natong habit, no, ang matag higayon nga makig-uban ta, no. Dili lang sa paagi nga malimtan nato ang Dios, no. Apan kung maampuon kita, ang matagutlo
it's really time to pray, no? Time to realize that God is good, no? Matod pa, no? That it is God who is the source of this time, no? Therefore, we ato kining puy-an, no? Sumala sa iyang kabubuton alang kanato, no? So kana, no? Prayerful, no? Being able to discern God, no? In every moment. Yeah, sa ikatulos siguro moingon ako nga tungod kay maampuon ta, nakasinati ta sa Dios sa lain-laing gutlo. Dili siguro layo nga mahimutang mahigugmaon, no? Sa atong isig katawo labi na ning panahon sa pandemya, mao man na ang giauhag kanato kanunay nga makapaambit kita usab o sa akong tan-aw murag mao ni ang labing lisod, no? Kana bang mo hatag bitaw ta og higayon dili lang para sa atong sarili, sa atong pamilya, pero para sa mga nanginhanglan, no? So kini lamang, no, ang akong ibilin paghangyo o paghagit siguro ngadto sa atong mga kaigsuonan, no? Og karon tugote ako sa pagpaambit sa panalangin o blessing, no? Blessing gikan sa inyong obispo nga naningkamot usab sa pagpakiguban kaninyo, sa mahal kaninyo, no? Sa pag-alagad kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo og panalanginan unta kamo sa makagagahom, mahigugmaon ug maluluyon nga Dios, ang Dios nga nagpakatao tungod sa iyang dakong paghigugma kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
pupulong sa Diyos na amahan, o anak ni Mariang Bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan, kay ikaw ang buktong paglaon. Ang kahayag sa mong kadulong, kay ikaw ra ang among katangtan, ang kalikon sa mong kahuyan. O Ginoo sa kaluwasan, o pulong sa Diyos nga amahan, o anak ni Mariang Bulahan, umanhi ka, ayaw paglangan. Voice is crying in the wilderness, prepare the way of the Lord. He'll come with justice and set captives free. Mighty is the Lord. Listen, O children of Israel, return to the Lord. God made a promise from the prophets of old. He'll send the Savior of the world. And I say, prepare the way, prepare the way, prepare the way of the Lord. Prepare the way, prepare the way, prepare the way of the Lord. O come, divine Messiah, have mercy on my world. Save me from darkness, bring me to light. Hear my cry, O Lord. For you alone are the Holy One, God's begotten Son. Come to my world, Jesus, I love you. I lift my voice and I say, prepare the way,
Could you be healer to a heart that's been wounded in a battle that's never seen? Could you be teacher to a mind of confusion? Tell me, what does this all mean? Are you deliverer of an imprisoned feeling in chains? Can you set my spirit free? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah to me? Could you be Messiah to me? Could you be Father to a soul that's been abandoned by a world too busy to hear? Could you be friend to a helpless survivor? Can you take away my fears? I heard them all sharing this newfound conviction in them. Are you all that they make you to be? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah? Please be Messiah to me. Now I've been looking for someone like you, and I'm so tired, I'm tired. I've read every book and I've sang every song. My mind may be right, but my heart feels so wrong. Tell me, how much farther can my life go along? Which way do the roads lead? Where do I belong? Are you forgiver of our most unknown secrets? Provider of all that I need? Could you be brother, the one who knows better? Would you now stand in the lead when all this is over? All the thunder and lightning in the daylight, just what will I see? The answers to my questions, to all of my questions. Could you be Messiah to me? Could you be Messiah to me? Could you be Messiah? Please be Messiah to me.
kampi, kining kalag nagtawag sa imong pag-agap. Diha uban kanimo, bugtong kalipay ko, birin sa rosaryo, tabangi ako. Salamat sa mensahe mo dito sa Fatima. Unta mapuy ang kong mga gihanyo mo, ang dibusyon sa pudring kasing-kasing mo, kini mabuhat ko, biri sa rosaryo, tabangi ako. Sayod ka man sa tanan kong kakulangan, walay matago kanimo, o inahang tabangi ako, dungga kining pangaliya, dia ako pamatia, gikan sa sala, ako mahaw asunta. Matag adlaw tanan akong paningkamutan, ang pagpuyo nga buutan, ligdong o kasaligan, ang pag-ampo sa Ginoo, og walay hunong nga rosaryo, uban kang Maria, maangkon ta. Sayod ka man sa tanan kong kasalanan, walay matago kanimo, o inahang tabangi ako, dungga kining pangaliya, niya ako pamatia, gikan sa sala, ako mahaw asunta. Dungga kining pangaliya, niya ako pamatia, gikan sa sala, ako mahaw asunta. Ikaw ang dalang pantig pataliwala sa tanan, kaming imong mga anak, ikaw among mag-aagak, dagha kami ngadtos Ginoo, dito sa iyang trono, ang katahom sa langit, unta kami makaamrit. Ikaw ang dalang pantig pataliwala sa tanan, kaming imong mga anak, ikaw among mag-aagak, dagha kami ngadtos Ginoo, dito sa iyang trono, ang katahom sa langit, unta kami makaamlit. Dada kami ngadtos Ginoo, dito sa iyang trono, ang katahom sa langit, unta kami makaamlit. of Love Catholic Charismatic Community of Davao supports DXGN 89.9 Spirit FM. The vision is that we, the Oasis of Love Catholic Charismatic Community of Davao, called by God to live in righteousness, living in the virtues of the fruits of the Holy Spirit, to become a community of humble and repentant servants. The mission is that we strive to promote spirituality among members through active participation in prayer meetings, formations, adoration, Eucharist, reflection, and other religious activities in loving obedience to the Holy Trinity, with Mother Mary as our model. We share our talents and skills in praising the Lord through music, loving attendance, and transparency to one another, and humble service to our Lord and our fellow men. With humility, we ask the Holy Trinity to make us instruments in bringing about the kingdom of God.
Salvatio Imperata. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dios among Amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kami sa panalipod batok sa coronavirus disease nga mikalas na og kinabuhi og nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit, ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon, ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod nining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusahan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi kaninyong tanan, mga igsuon nga suki nga tigpaminaw sa DXGN 89.9 Spirit FM ug mga suki nga nagatanaw kanunay sa DXGN live streaming sa atong mga liturhiya uban pang programa sa Archdiocese sa Davao. Aniana sab kita magaampo ang pag-ampo sa atong gitawag nga mga banay nga maampuon uban kang Birhen Maria ug sa mga santos. Isip mga banay o pamilya atong ampuon karon ang santos nga rosaryo. Maayo pod unta nga batasanon nato nga magbutang kitag nagasiga nga kandila o suga ba sa atubangan sa balay pananglitan diha sa may beranda sa atong panimalay, timaan nga ang pamilya, ang banay, sulod niya ng balaya, nagaampo ngadto kang Birhen Maria ug sa mga santos diha sa pag-ampo sa santos nga pagrosaryo. Daghang salamat kaninyong tanan. Isning gumma, hinahan
igsoon ko diha kang Kristo, atong ampuon karon ang Santos na Rosaryo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ato karong pamalandungan ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa anak sa Dios. Amahan namo nga anaka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles ug kang Santa Maria. Amahan namo nga nakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadto nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, ang pagbayaw sa langit sa mahal nga Berhen. Ang mahal namo nga anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa mahal nga Berhen Maria nga rayna sa langit ug sa yuta. Amahan namo nga naakas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ato karong ampuon ang maghimaya karayna diha sa atong pagkanta sa Salve Regina. Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ad lacrimam vale. Ea ego, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, a nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clement, o Iampo mo kami, santos na Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, na angkon namo ang kaluwasan. Itugot na ngamuyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo, sa santos nga rosaryo, sa ulay nga Berhen Maria. Mapuy-an namo ug maangkon ang mga maong gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang memorare. Hinumdumi, o mahimayaon uyamot nga Berhen Maria, nga wala pagayud dungga, nga may usa nga midangup sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa pagpangama, nga imong gibiyaan. Dinasig ni ining pagsalig, nagadangup kami kanimo, uulay sa mga ulay, among inahan, kanimo miduol kami sa imong atubangan, ania kami puno sa kasalanan o kasubo. O Inahan sa Dios, ayaw tamaya ang among mga pag-ampo, hinunua sa imong kaluoy, pamatia og ihatag ang among gipangayo. Amen.
sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong pasalamatan atong mga Rosary Mission Partners, Petecoco and Coffeeville Apartment Home, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Erdonio and Carmelita Lactawa and family, Susan Silva and family, Dr. Catherine Zamoras and family, Eflida de la Cruz, Yola and Yara Iroy, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Teresita Cruz.